Diyan sa tong linya ang pag-asa maktan pinagi ni Sir Joseph Merlos. Sir Joseph, may adlong Domingo, sir. Mayong adlong Domingo sab, Sir Ariel, ug sa ato ang mga sukintig paminaw. Mao ni atong latest with update para karong adlong Domingo, June 11, 2023. Base sa ato ang latest nga tropical cyclone bulletin number 20 nga gi-issue karong alas 5 sa buntag, ang gibantayan nato nga bagyong si Chideng. Sa ato ang latest na data nahimutang sa 990 kilometers silang ang bahin sa extreme northern Luzon. Kining maong bagyo na idalang hangin nga mabot og 130 kilometers per hour dul siyang sentro ug naigastenes o paghuro sa hangin nga dili molapas sa 160 kilometers per hour. Gipaspas nang iya ang paglihok nga sa direksyon nga paamihanan, amihanang silangan ug nagipaspason nga 20 kilometers per hour. Ug wala gyapon tay tropical cyclone wind signals nga giisa. Ug sa atong forecast, kining maong bagyo padayon ning maglihok papalayo na sa ato ang Philippine landmass. Ug magapaspas usab ang iyang movement sa direksyon nga paamihanang silangan, posible makagawa sa ato ang Philippine Area of Responsibility unyang gabii o ugma sayo sa buntag. Ug kaning maong bagyo padayon usab samtang nagkalayo ni sa kayutaan sa ato ang nasod, nagkahinay usab ang iyang dala nga hangin tungod aning unfavorable condition diha sa ibabang bahin ng kadagatan sa dagat Pasipiko. Maungsod sa 24 oras tungod gihapon aning habagat o southwest monsoon nga karon nakaapekto sa southern Luzon, ingon man central Luzon area, Visayas ug sa Mindanao. Karong adlawa ang western Visayas area labi na diha sa may Antique makasinati gihapon og pagkamadag-umon sa kalangitan ug taas ang tsansa sa mga katag-katag na mga pagulan, mga pagpanugdog kilat dala sa habagat. Samtang ang naibiling bahin sa Visayas, sa central o eastern Visayas area, padayon ta makasinati aning generally fair weather condition, mayong timpo sa panahon na tumasinati, diin dili kayo taas atong tsansa sa mga pagulan karong adlawa, labi na diri sa may central Visayas. Apan kung naaman, nagyapoy mga very isolated cases lamang kung naamay mga pagulan dala sa localized thunderstorms, ingon man sa habagat. Kintang sa atong hangin o kadagatan, wala tayo gi-warning nga giisa diri sa tibuok Kabisayaan, mong makasinati ta aning hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa habagatan ngadto na sa habagatang kasadpan ug atong kadagatan na ay kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu at ang dagat, mutaob ni sa alas 5.42 sa buntag na naigilaumon nga 0.89 meters o muna sa alas 9.41 sa buntag na naigimabun nga 0.7 meters. Naidakong taob diha sa may alas 4.14 sa hapon na naigilaumon nga 1.35 meters. At ang temperatura, 27 to 32 degrees Celsius, watong aring adlaw, isubang sa alas 5.22 sa buntag o musalup ni sa alas 5 sa hapon. Ug mo na itong latest, secondary sa buhatan sa pag-asa Mactan, Visayas de Wisti, and si Joseph Merlas, maayong buntag. Salamat din mo, Sir Joseph. Happy Sunday. Welcome, sir. Okay, good morning. Bye-bye. Ijoga dabati si Sir Joseph Merlas, gikan sa buhatan sa pag-asa Mactan, ang atong awahing gadagan sa kahimtang sa panahon, nining adlaw ga Domingo. Salamat sa pag-asa Mactan ug may buntag kaninyong tanan. May police report og interviews, kahimtang sa panahon ug latest news, balita gikan sa TV station.